Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mayong Domingo sa pagkabanhaw mga igsoon. Happy Easter kanatong tanan. Magsadya kita, magmaya, maglipay kay nabanhaw ang atong Ginoo. Sa atong pagsaulog ning kapistahan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, maghiusa kita pagpadangat sa atong mga pag-ampo ngadto sa Ginoo alang sa katuyuan sa matag usa ka nato, ingon man ang mga katuyuan nga gipadayag nining Santos nga misa. Ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors and benefactors, sa atong production crew, o sa GMA Regional TV Management. Mga igsoon ko diha ni Kristo, Happy Easter kanatong tanan. Masibang pakpak sa Ginoo. Uban sa community sa Daughters of St. Paul, nga niya manukad sa Jones Avenue,
sa dakbayan sa Sugbo, uban usab yaning atong diakono Reverendo Heriberto Sorbano, ingon usab sa ato mga kaigsuonan dinhi karon sa ato ang chapel, atong hiusaho ng atong pasalamat sa Dios nining dakong gasa nga iyang gihatag kanato, ang gasa sa kaluwasan, gasa sa bag-ong kinabuhi. Mao nga uban ang kasing-kasing mapasalamaton, padayon kitang mga liyupo sa Dios alang sa dugang grasya atong gikinahanglan. Halad na kining misa alang sa inyong mga katuyuan, kamong tanan nga nagsimba karon pinaagi ning atong santos nga misa diha sa telebisyon, og atong gihalad kini labaw sa tanan alang sa mga senior citizens og sa mga nagmasakiton. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa ninyo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsolo sa kita sa atong mga kasalanan. Kaluyan unta kita sa Dios, makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ikaw
sumagampo kita. O Dios nga karong adlaw, pinagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usab alang kanamo hanggang haan sa kinabuhing dayon, tapos mabuntog ang kamatayon, itugot kanamo nangamuyo kami, nga nagsaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga mabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi, pinagi sa pagbag-o diri kanamo sa Espiritu Santo, kiniamong ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi o gahari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayon niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tawo, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nag-inom uban kaniya human siya nabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Ang tuong kamot sa Ginoo mibayaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay kundili mabuhi. Ug isangyaw ko ang mga buhat
sa Ginoo. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunahunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, og inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, og moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus, ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Unya, si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino
ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Happy Easter natong tanan. Panahon sa pandemya, dili lalim ang atong nasinati. Daghan ang mga kalisod. Karon nga naghinapos na ang pandemya, makaingon ta nga hay salamat. Niluag-luag na ang atong pagbati. Daw nanay mga katawa, ngising atong makita sa atong mga sababa, sa atong mga kaigsuonan. Ang atong mga negosyante nalipay na. Atong mga estudyante alipay na sab, no? Atong mga trabahante, tanan, no, mga kliyente. So nalipay na. Pero aton timan-an ni agi gyud ta og kalisod. Unya human sa maong kalisod, mao na nga kining atong nasinati ron nga kalipay mas gitagaan nato og dakong bili. Og ato nga gitagamtam pag-ayo unsa day ni ka nindot kining kalipay nga muagi og kalisod sa kinabuhi. Angayan tang magmalipayon, bisan pa man sa mga kalisdanan nga atong nagian, og mao kini ang kinabuhi nga Kristohanon. Og mao kini ang mensahe kanato nining panahon sa pagkabanhaw nga di ay ang kinabuhi dili lang mukutob sa Biyernes Santo. Mulahos gyud di ay ngadto sa Domingo sa pagkabanhaw. Og mao kini ang mensahe ni Kristo, ang iyang kinabuhi sa unsay mahitabo niini gitug-an niya ngadto sa mga apostoles nga ang anak sa tao inig adto sa Jerusalem, itugyan ang iyang kaugalingon ngadto sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Sakiton siya, patyon, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Og mao na ni ang katapusan nga dakong hitabo sa kinabuhi ni Hesus dinis kalibutan nga siya mabanhaw. Nga di ay ang kinabuhi dili ra puro kalisod, na adi ay pagkabanhaw. So mao na nga kita nga mga Kristiyanos nagsunod ni Kristo, labing tinuod daghantag mga kasinatian nga maghatag og kabug-at sa atong kinabuhi nga angayan unta nato o nga makapahimo unta kanato nga magmasub-anon, magmagul-anon apan lagi tungod sa ato ang pagtuo sa Dios, tungod sa atong pagtuo kang Kristo. Dili day ta angay magpapilde ining mga kalisod, kay ang iya ni Kristo ang giingon nato nga mga tao nga tinubos ni Kristo, giingon nato Easter people, kanunay magmalipayon. Mao nga nag-ingon ang atong salmo, mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Gihimo kini sa Dios alang kanato, aron sa ingon kita iyang himuon nga bag-ong mga binuhat. Iyahang katawhan nga tinubos, katawhan nga manununod sa mga kabtangan sa langit. Iyahang mga anak
Gikan kita sa kinabuhi sa kangit-ngit ug sa kamatayon. Apan sa iyang pagpasakit sa cross ug sa dihang nabanhaw siya, iyahang gibuntog ang kamatayon. Gitagaan kitag kinabuhi ug ang kaniadto kinabuhing mangit-ngit iyang gitagaan og kahayag. Mao nga ang kinabuhi sa mga katawhan sa Dios, katawhan nga tinubos, hayag. Hayag ang atong mga dagway. Malipayon ta kanunay. Mao kini ang mensahe sa Easter Sunday. Pagmaya, paglipay, mao kini ang adlaw nga gihatag kanato sa Ginoo. Ang atong kalipay dili lang sa mga butang kalibutanon. Naagyud manukad diha sa Dios og nining dakong gasa nga iyang gihatag kanato ang kaluwasan. Na kung tao ka nga iya sa Dios, bisa na ay mga kalisdanan sa kinabuhi, kamao gihapon kang mukatawa. Kamao kang mutan-aw sa unsay nindot. Bitaw kanang pakit-on ta ba og papel pananglit, no? Papel white bond paper. Unya butangan og period sa tunga, no? Nay pentel pin mo, imong periodan ang tunga. Mangutana dayon ka unsay imong nakita, no? Kadaghanan labi nag mga bata moingon dayon, period ma'am, period. Ang period mo'y nakita nila, pero wa sila kakita sa dako kayong bond paper, white bond paper. Mao nay kadaghanan kanato nga ang atong makita og naay mga kalisod. Ang kalisod ray atong gitan-aw, naatay gipangayo wa ihatag, mo'y ato nga tan-awon. Apan wa ta makakita sa daghan nga wa nato pangayo apan naay daghang mga butang nga naa kanato nga bisan tuod naa kay mga kalisod kabug-at sa kinabuhi, apan naay daghang mga nindot sa imong kinabuhi nga angayan ka nga maglipay. Sumao kini ang katawhan sa Dios. Kristiyanos, malipayon kanunay. So atong gisaulog karon ang pagkabanhaw gyud ni Hesus na matod pa sa ato nga ebanghelyo karon, sayo sa kadlaw ni adtos Magdalena sa lubnganan. Ug pag-adto pa niya sa lubnganan, nakita niya nga ang bato nga giali sa lubnganan na ligid na. Ug sa pagtan-aw niya sulod sa lubnganan, wala na diha si Hesus. Mao nga midali siya pagdagan og mitaho niini ngadto sa mga tinun-an, nangadto si Pedro ug si Juan ug mausay ilang nakita sumala sa taho ni Maria Magdalena kanila. Wala na didto ang lawas ni Hesus. Wa kawata ang lawas ni Hesus. Nabanhaw siya nganuman kay gikawat pa kadtong panapton nga giputos, dili natubad baron pas kawatan, dadon tog apil. Apan ilang nakita, wala na diha sa lubnganan, wala na patayng lawas, unya diha ang panapton nga giputos sa lawas og sa iyang maayo pa gani nga pagkapilo. Wa siya mamatay, na banhaw siya. Og mao nga sa mga succeeding events, mga hitabo, nagpakita gyud si Hesus kanila. Sa unang higayon, wa sila kaila. Apan sa dugay nilang istoryahanay sa mga apostoles, pakigsandurot nining maong tao nga wa nila ilhi sa sinugdan, nakita nila nga si Hesus di ay nakigpangaon pa uban kanila. Mao na nga nabuhi gayud si Hesus, ug mao nga ingon si San Pedro sa atong unang pagbasa nga si Hesus ang Dios nagpakatao, gisakit, namatay, nabanhaw, og kami mga saksi sa iyang mga buhat, og kami aniya karon aron pagsangyaw sa iyahang kinabuhi sa pagabanhaw. Mao nga sama nga ang mga tinun-an ni Hesus, nagsangyaw nga ang Dios buhi, pinaagi sa ilahang kinabuhi, nga bisan tuod na ay kalisod sa ilang kinabuhi, wa sila mahadlok. Bisan ang kamatayon, wa nila kahadloki. Ang unang mga Kristiyanos gihulga nga patyon, wa gyud sila mahadlok. Ilaha pang gikalipay nga sila patyon
tungod kay may pagtuo sila nga ang kamatayon dili na mo'y katapusan sa kinabuhi, dunay nindot pas kinabuhi nga mahitabo human sa kamatayon ug kanamong kinabuhing dayon. Mao na nga si San Ignacio sa Antioquia, ang unang mga Kristiyanos, mahadlok pat yun. Si San Ignacio niingon pa hinuon siya, iampo ko, padung na siyang patyon, dili aron maluwas, kundili ikahalad ko na nga kung kaugalingon ngadto sa Dios diha sa bakba sa mga leon. So andam siyang magpakamatay. Nganong malipayon ang mga Kristiyanos bisan taliwala o atubangan ining hulga sa kamatayon tungod sa ilang pagtuo sa pagkabanhaw. Mao na nga angayan tang magmalipayon na. So bisan unsa imong kinabuhi, gamay ra kay nang imong kasakit, masakiton karon, ayaw pagsigi og mahay. May na lang na kay naa kay mga anak nga nag-atiman kanimo, tingali uban ay masakiton, naa pa may makuot nga kwarta, naa pa may mapalit nga tambal, naa tingali uban nagmahay ron, tingali kay bugat kaayo ang problema, o baka wag yo'y kwarta, sige lang ugway kwarta, maayo maglawas, tingali badlungon kay imong bana, sige lang ug magpabadlong na siya o nagbisyo na, muinom na, mo remit man sa iyang kinitaan, mo hatag man sad, amay na lang na kay naa kay bana, ang uban sige pangitag bana, hangtod karon wap agyud ka kita. Mao na nga pasalamat na lang nga naa kay bana, bisan tog badlungon pero muhatag man sa iyang kinitaan, salamat og uban pa. So daghan kay tag mga kalisod sa kinabuhi, uban tingali na hagbong sa board exam, naapay lain nga mga examinations ay kahadlok, mga kapakyasan sa kinabuhi, sige lang kay kabahin ka na sa tong learning experience ka na makapakyasan. Sa ato pa, nindot kayong kinabuhi, nindot kayong kalibutan, ayaw kahadlok, ayaw pagmahay, pagmalipayon kanunay, ang ato langgod kinibang atong mata, kung magsigit ag tan-aw sa bati, magmahay gyud ta, apan kung mutan-aw tas maayo, magmalipayon ta. Happiness is a choice. Kung mupili ka nga malipayon, malipayon gid ka sa imong kinabuhi. But when you choose, if you opt for happiness, it must be based on faith. Faith-based gyud ang atong pagpili. Aron makapili kita sa unsay maayo o kanang makalipay nga mulungtad gyud hangtod sa hangtod, kanang base gyud sa pagtuo ha. So dili lang kanang mga kalibutanon, mao na nga kanang mga unsa din ha, mga nagbabag sa imong kalipay ron, kanang mga bato sa garbo nga mo'y naghatag kanimog kalagot perme, isalikway na sa mga ang lubnganan, ang bato niligid na, kanang bato sa garbo ipaligid na isalikway na kanang bato sa kahakog, mao nay murag nagkupot kanimo nga di ka kapanghatag, na ikalipay diha sa pagpanghatag, ipaligid ka ng bato sa kahakog, mga bato sa kahiubos, kalagot, mao nay naghatag kanimo kabugat o kabati sa imong naong, mao nang isalikway, ipaligid na ng maong batuha. So pagmaya, paglipay, tungod kay ang Dios maghatag kanimo sa mga mas maayo pa kaysa unsay anaa kanimo nga imong gikuptan, buhiin na o niya kaning kalipay nga anaa nato nga atong gipili, gasa sa Dios. Mao nagmakakita gay ka sa mga kaayo sa Dios, malipay ka o niya magpasalamat ka. Mao na nga ang kinabuhi nga Kristohanon, ang tinud-an ng Kristiyanos, malipayon kanunay bisan ay mga pagsulay kalisod kinabuhi, malipayon. Mao kini ang magingon natog Easter people, men of faith, men of light. Mao na atong paningkamot ha, ayaw pagsigig mahay sa kinabuhi, tan-awa ang unsay maayo na nahinumdum ko ba kadto bitang poem sa mga bata pata nga dihay tao nga naglakaw siya, na igo bitaw na siya sa iti sa langgam niya, gwapo ra ba kay sagsinina kay posturao padungo ta siyang mulakaw, na itahan man sa langgam, angayan ta siyang maglagot og saputon, pero wa siya sa puta. Ngano man niingon siya, little birdie in the sky dropped a pupo in my eye. I didn't scream, I didn't cry.
For I have realized how blessed am I that carabaos and cows do not fly. May na lang kay langgam niya iti puting gamaya og ang kabaw pa og ang mga baka mo'y manglupad niya mo'y mangiti na maglukdo jud kag puwerteng dakua. Mao na salamat kay iti gamay ra. Mao na nga bisag na mga bati ay gamay ra kay na. Mao na nay daghong mga butang nga mga maayong gihatag to sa Dios. Paglipay kanunay. Happy Easter Sunday kanatong tanan. Masibang pakpak sa Ginoo. Manindog palihog. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan, magagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisaki sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga magagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siyang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios Amahan. Atong magsadya kita kay mahimayaong nagmadaugon si Kristo batok sa kamatayon. Busa mo ingon kita, nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran, sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibuok nilang kinabuhi, ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitaon nila ang mga butang nga tuas sa langit, ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi, nahikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo, magbag-us sa ilang gilauman nga kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato ang banay sa Dios, nga nagkapundo karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanilang nangamatay na, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi, uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Magagagahom nga mahan ang imong hinigugmang anak, nabanhaw gikan sa mga patay, sumala siyang gisaad kanamo. Sa kalinaw ug sa kalipay among ibayaw karon nga kanimo ang among mga pag-ampo, pinagi sa nabanhaw nga nagpuyog naghari nga Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kami
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong pagkaslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa ni ining among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinaagi ni ini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na bag-o pagkatao o naalimahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay magagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining adlawa nga mahimayaon kano sa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niyang among kamatayon ug sa bagabanhaw giuli niyang among kinabuhi. Tungod niniuban sa mga kalipay sa Pasko sa bagabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diya sa way hunong nga pag-ingon. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa tanang mga obispo ug mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose, iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikawng daygon ug amo ikawng himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ay imo manaming harian, kung ang kahulog ang himaya, sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Happy Easter kanaton tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mukalawat kanimo, akani pamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, panalipdi ang imong simbahan sa mahigugmaon mo nga grasya, aron tapos mabag-o pinagi sa mga misteryo sa Pasko, makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw. Kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa cross, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot ngang nag-antos tungod sa sakit o balatian,
makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa. Dadanggog maog kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Masipang pakpak sa nabanhawng Ginoo. Happy Easter kanatong tanan. Happy Easter.